Ang mga panultihon ni Solomon, ang tawo nga modawat og pagtul-id sa iyang pamatasan gustong magmaalamon, apan hunggog ang tawong dili gustong badlongon. Kahimutan sa Ginoo ang maayong tawo, apan silutan niya ang manglingla. Ang tawong daotan og binuhatan walay kalig-on, apan ang matarong dili matarog, sama sa kahoy nga lawom og gamot. Ang maayo nga asawa garbo og kalipay sa iyang bana, apan ang makauulaw nga asawa sama sa sakit nga mukutkot sa kabukogan sa iyang bana. Ang mga ginahuna-huna sa mga tawong matarong ensakto, ang ginatambag sa tawong dautan malimbongon. Makamatay ang mga pulong sa mga dautan, apan ang mga pulong sa mga matarong makaluwas. Laglagon ang mga dautan ug mahanaw sila, apan ang mga matarong ug ang ilang mga kaliwat magpabilin. Ginapasidunggan ng tawong maalamon, apan ginatamay ang tawong baliko og utok. Mas maayo pa ang tawo nga dili inila apan adunay sulugoon, kaysa tawo nga nagapakaaron ingnon nga dungganon apan wala diay gikaon. Ang tawong matarong moatiman ug maayo sa iyang mga mananap, apan ang tawong daotan bangis ug walay kaluoy sa iyang mga mananap. Ang kugihan nga mag-uuma may abunda nga pagkaon, apan ang walay pagsabot mag-usik-usik sa iyang panahon sa walay kapuslanan. Ang gusto sa mga daotan mao ang kanunay nga paghimo og daotan, mauka na nga diligayod sila moligon, apan ang mga matarong mulig-on sa masakahoy nga lawom ang gamot. Ang daotang mga pulong sa tawong daotan mao'y maghatod kaniya sa kagubot, apan ang matarong maglikay sa gubot. May ganti ang maayo natong mga pulong ug binuhatan. Ang tawong buang-buang naghunahuna nga husto siya kanunay, apan ang tawong maalamon mamati og tambag. Masuko dayon ang tawong buang-buang kon insultohon, apan ang tawong maalamon dili magtagad sa mga pagpanginsulto kaniya. Ang kasaligan nga saksi nagasugilon sa tinuod, apan dili masaligan ang bakakon. Ang mga pulong nga wala hunahunaa sa dili pay bungat na hisama sa espada nga makapasakit sa pagbati, apan ang mga pulong nga gibalansi kon maayo ba o dili makapahupay. Ang kamatuoran mao'y molungtad, apan ang bakak sakalit lang mahanaw. Panglimbong ang sulod sa kasing-kasing sa tawong nagplanog daotan, apan kalipay ang bation sa tawong nagaplanog kaayuhan. Walay daotang mahitabo sa mga matarong, apan daghang daotang mahitabo ngadto sa mga daotan. Ngilaran ang Ginoo sa mga bakakon, apan kalipay niya ang mga matinud-anon. Ang maalamon nga tawo dili magpasigarbo sa iyang nahibaluan, apan ipakita gayod sa tawong buang-buang ang iyang kabuwang. Ang kugihan nga tawo makaangkon og taas nga katungdanan, apan ang tapolan mubo rag posisyon. Ang kabalaka makakuha sa kalipay sa tawo. Ang maayo nga mga pulong makapalipay kaniya. Ang tawong matarong makagiya sa iyang higala, apan ang tawong dautan makapahisalaag. Ang tawong tapolan dili makakabot sa iyang gipangandoy, apan ang tawong kugihan maadunahan. Kung magkinabuhi kang matarong, padayon kang mabuhi, ug maluwas ka sa kamatayon.